nya moyo na sila atong speaker karon nya ato lang paabot-abuton kay sila sa Ma'am In padung pa nya atong pa istoryahon sa imam sa Carmen ni siya nga DENR. So mayong buntag ay nun sa ato ang kung sa kumpingog sir. Microphone ma? Ha? Tubig. Tubig. Isa man ni dikuan ko no tantangan iko paradigma. The Bluetooth device is ready to pair. Okay, may buntag na ino sa ato ang opisyalis o mga membro sa PO Kahil Farmers Association. Ang tanang natin pulos man ni membro or na ay pili membro. Pulos membro. Naabay mga kuwanday ang barangay officials, mga PW, anaapod, mayo noon, mga kanay, representative ang atong kuwan barangay. So, ako di ay si Gladys Flores na ako na-assign sa Carmen Station sa DENR. So, under me sa Centro Cebu City, ang Carmen. So, ang DENR Carmen, ang amuang jurisdiction gikan sa Liluan until sa Bantayan, appeal na ang Bantayan Island o Camotes Island. So, kung na mga apply nyo mga title sa yuta, na naalang mga dapita nga akong ingon, so diha mo sa Carmen mo anha. Namoy mga pangutana, labi na sa mga kahoy nga pagputol, kung gidili ba o pwede ba, diha mo sa Carmen mo anha. Ha? So naakaroon ang ato ang konong president, ang ato ang murag secretary, ang vice wala no? Wala pa naabot na. Then naapod ang ato ang treasurer, si Master. Dayon ang ato ang auditor murag kaming sa Nana. Maayo noon. Pwede ra, okay? Pwede ra, dili no? Perfecting oy. Kapin mag-mic. Okay. So, sa makausap pa, may ko katahuran nga mahingutag yung tanan nya. Actually, ang i-invite ani nga forum karon or murag bansay-bansay, tawag man ni bansay-bansay or cookies lang siguro si Ma'am Gladys. Kaya ang atong opisina sa DAR naman sa Carmen Station. Usara man na sila. Kasi nakato sa DAR, opisina sa Carmen. Okay. Ang ubos, ang DAR, babaw ang DENR. Okay. So, si Gladys mag-i-invite, niya, busy mo si Ma'am Gladys. Niya, actually, ipadang communication sa amo, at ito pa tao Martes. Niya, ginandayin din nga. Turo mo sa climate change, no? Si kasi nakabat sa climate change ninyo? Pamilya lang, nakabate, o naisgutan, kabatira. No, so, ang ato karong kalibutan ng tikausab. Di ba? Dako ay kausaban. Since 1980, kung makita ninyo ang kainit, ang kabugnawon, ang mga kalamidad ng panghitabo. Although na ay mga kalamidad at unang mga panahon, pero kung atong subayon, back 1970 plus or before pa 1970, kutob karon ang mga bagyo, ang mga baha, ang mga landslide na kinagrabe. Makinang lang ko sa inyo ang mga partisipasyon. Okay? Klaro ta na ha? Dili na kayo matbat, dili na appeal mo. Okay, so naanta po diri projector para makita ninyo, pero sa umay nato, awa man tayo kapakita. Nya kung ako ra ning iana sa inyo, di ka kita tanan. Kunya hato pa ako rin magtanaw diri para kuan tanan. Okay? Para pair, sige. Ang akong topic, na siguro, minusan ang effect sa climate change. Kung siya ito'y katabang na minusan pang climate change. Okay? So, ipuro ko mo touch sa climate change, kung sa may, sa inyong kaugalingong pagsabot, kung sa may pasabot ng weather. Summer o? Winter. O sa may winter, kanang winter, mag-snow na ha? So, ang ato lang diri, ato lang tawag o kaya mong tag-summer, init yun na kayo. So, actually sa Pilipinas, di man gitingon nga para sa disyerto nga nakainit. So, ang ato lang diri, natay dry o wet season. So, muna nagtatag summer, kung na o kanang rainy season. So, actually, sa pag-asa ko, Kutob December, muna na itong tawag nga
rainy season. Okay. So mo na siya. Amo na itawag nato nga na may pattern, no? Kung sa to pa mintag kung mangumata mintag di sa ko magkuha na aning mga panahon na kay init pa. Di ako musugod kog tanom kanining buwan na kay na ano siya ay ginatawag nato nga kausaban. Kung sa English pa change. No, so kung sumpayon nato ang climate, mao na si klima, ang change, ang kausaban, aduna nay kausaban sa atong klima. Unusual na. Which, in a way, naan yung mapikta time lang changes. For example, karon nga karon nga mga panahon na ning kuan, ning tunta ting uwan, pero ni init. Pero sa sunod na pod, nibalik na po siya ting uwan. So kana siya dili siya mapili na tumatawag nga climate change kaya ato'y maputang. Kung dili na rin siya itawag nga climate variability. Pero og ingon na tag change na gyud kana na gyud katong pattern na gyud. Katong 6 months, mo na gyud to siya, neutro na gyud. Bang nga ang kasagaran sa cause sa climate change dili sa natural. Kaya ang natural nga pamaagi sa pagkuan sa climate change kanang manggog mo irap ang bulkan, no? So kanang mga phenomenon nga kanang natural nga sa gawas sa nasod na ay Tornado. tawag nila forest fire Oh. nga ang nagpuan dili tao ha kanang ilang panahon. So kana siya isa na siya sa makadugang sa climate change, pero based sa study sa UNFC ang kasagaran nga rason or cause sa climate change ang mga binuhatan sa tao. So unsa man ning mga binuhatan? Unsa pasabot sa global warming, sir? Kalibutanong pag-usap sa panahon. Puti panahon nimo, ngaon niya uning adlaw. So Talimbong. every time nga musulod ang adlaw, kabuntag, kuto-kuto, alas 4, nasa kitawag nato kanang infrared o kanang kasigaon ba? Musulod na. Inisulod sa diba? So isa na sa mga mitigating factors na gibuhat sa atong gobyerno o sa atong ahensya sa DA para malikayan ng paggamit og ano man. Pagkaglabay sa asura. Okay, pagdaog, pagpaglabay basura, usa pa, forestation. So, mutanaw ito ko nyo ha, nganong kanang atong ibang mention, nakakontribute man na sa climate change ha. Kumbaga kung nganong nakakontribute na. So, nakuha ninyo house gas emission by sector. So, kini siya, atong pie, muna siya gitawag na to og kada percento ana mo na ang mga human activities. So, ang pinakadako dire kini gitawag nato og power station. Kanang mga dagko kay mga kuan dira. Ikaduha, industrial processes kanang mga pabrika. Sunod, kini gitawag nato og transportation tong niabot ang heat index og 50. Sana? Ano dito? 50 degrees ha. Muna ako sa nakainit. Grabe ka na. Gamay na lang kuwang. Murag kilanta na. Gusto rin, ana, kainit. Ang Luto, ang itlog sa ato. Ang itlog sa ato, di may butang luto. Ito ba itong Luto gud siya. So, mo nang, kung ang katong nga ni aging panaong, kasi may mga idididara na dire. Loy. Na si nanay, tapos sa nanay. Mas tatay sila. Mutana akong tatay, tay, usa may sitwasyon niyo to una, kanang alas city, alas 8, ingana na ba dyan nakainit? At niya, usahin po kanang gabi ipod, amo to na ba sa inyong lugar nga uban? Init sa buntag, kayo, yung gabi ibugnaw po kayo. Dili, pero Kuha na siya. So, usa man na tong lawas, ana, daw ka nagpito. Ilabi na kung tamaanan. No, so, higher temperature, isa na siya sa atong kuan. Resulta na siya sa global war sa muhubas ang tubig. Kung sa may mo resulta, Ay. kung nakakahayupan, Baligya.
Why inom? Ya, talag balik dyan. Ang mga tao, way ligo. Okay, way ligo. Init man kayo. Kung mada. No? So, Kung ano nalagpog na tubig. kung gawa ko yung bugmang na, hindi ka pa na tubig. So, muna kitawag na itong ato'y kalaba o mineral water na ta. Mahal na eh, mahal na. So, usaka na ang pamaliton. Tungkol sa kagamay sa livestock, tungkol sa kainit, gamay ra mo survive, sumumahal na pod. Kung ang atong utanon, tungkol sa kainit, sige dito nga wildlife. Bakit? Pwede, bakit? Kanang mga mananak bitaw nga. Kanang dili mga domestic ba? Oo, kanang mga has, Oo, mga, mga- mga monitor lizard, Oo, ingon na. alog, kanang dili. Usual na to nga. So for example, dirita sa Tabuilan, kung init na gani kayo naman kayo sanctuary, kanang sanctuary, mo na wala na sa mga isda ha, kanang mga kuras ba. So, kung init na nadira, ang tendensya na ang mga isda diha mamalhin. Mamalhin ng lugar ng bugnaw. So, ang kato taga dito, wala mo kang isda. Di ba? So, kung makinomdom mo, dihay nag-El Nino, sa tunga tuig nga grabing El Nino. Ang Manila Bay, hindi ko, no, so usa pa may laing heat stroke, nga usa pa may laing sakit nga makuha kung init kayo. Kana mga asmahon? Ihon nyo dali. No, so, kana, kita mo na sa inyong kanang sa usa-usa? Leptorosis? Oh, Leo, madam, kanang maghubag ba? Oh, so, kung magsigit ang baha, kamay mo dali, kadi mo bahaon. Ang kamay, magkomposta, so daghang tag magamit nga abono. Makaminos na palit o inorganic. Pero sa gihapon, di ko may lagi nga biyain ninyo dito. Kaya imposible yun na mahitabo. Kaya sa paghimo na to in or kanang organic fertilizer, makinahanglan man og mga panahon. Makinahanglan og inyong dedikasyon. O oray mo higop sa carbon dioxide. No, so based sa study, nga ang i-produce ng carbon dioxide sa kalibutan is 30 million. Sa mga Egypt, Na nagradamog. electronic, di ba? Although mo-consume siya o kuryente. Pero, at least duhay ang ego, maminusan ang yang exhaust na carbon, kunya, di po ka siya konsumo o fuel. Kay kuryente naman po ikuanon. Di siya po, okay, bawag pilay. Kanang National Greening Program, na siya sa Executive Order 23 and 26. Tapos, ang pagpalano man niya kahoy, ang atong gipang tap ana, tanan nga timberland area. Atong giplanuhan nga tamnan. Patingnan na, pero dili di ay sa ibang ako ang qualification. So, wala tayo nila sila. Pwede mo gamit, sir? Gamit mo, okay na ma'am. Nilay niyo continue. Ako wala kong gamit ma'am, kinakunti. Pasensya na ba mga microphone mo kay marang siksik kay container no? Nga siguro ni pagkubian sa akong sakyanan kaya iba bitaw ka na ang sakyanan na ho di kalibutan nga nagduba. So paano lang yung buntag ni nag-hire ana dali-dali so nadugay gyud di kay di kaya madali po pagkarga kasabay ka ng cyber traffic kaayo. So inaatod ta nga mga pasensyahan ninyo ang karon paikot sa atong sulong. Mani siya ang sustainable livelihood, partly siya ang climate change awareness. So kinahanglan ma-aware na mo ron nga ang kalibutan dili na pareha sa una. So ang una nga uwan karon init na. Ang init sa una uwan. So naman may expert sa dal nga among gi-hire. Ikot siya kanang si Rolid, kailan naman mo. So next week 18 dapat training na manang technology transfer na marang tugnuhan mo pagtanong nga muhaangay na sa karang nga climate na. So magtanong mo so karon wala nang B-harps, wala na din. So karon pa ko nakabalik taon ng Nino. Kailan pa ka na? Pati naman ko buhok.
Oo. Wala ko kay uso naman ko. Uso naman ko daw. Bakit kay ko yung patina gingani? So, wala ko patina ng nina. So, Melvin P. Merodores, National Training Program Coordinator, for sharing his valuable knowledge and expertise on climate change awareness.